Di kanang kon masih alias Batitoy. Matsa. Ha? Matsa kita. Ay ako na sa mundong to, wala na makakapigil sa aking lakas. Gusto ka na pumunta sa mundo ng mga limaw. Ame! Ame! Web! Pagkabit medyo, ato na mirog sa pa. Magunsa man. Mamarangay taog bula. Ang ato na ipaon ron, bago na sa, di na sa dumang, di na sa dumang sa kunsa. Ali na puta magpaon na puta sila, kaya wag ko kakita o ka ng bula na yung kaon na nila. Kaon ka bula na silim na. Kaon! Patistingan tani og paon. Og mukaon maging bula. Umukaon. Og mukaon. Ay nako, mukaon ng bula. Na ta eksperimento. Og mukaon na kana. Ang kuan na mga choy taga. Ato ra ni pangusok paon na nato. Sili. Kao sila ni break kay og gahangan sila na naman sa tubig kay limugbog. Mo na na bula. Ana. Oh mga choy, da sabi kay ato sabi. Goodbye. Tomorrow. Good afternoon. Wow! Bos. Ha? Usam na. Magtagtag na ta. Ha? Magsugod na tagtag-tag itong taga. Oh mga choy. Taga. Aman. Paon na to? Silim lagi na. Sili. Ha? Sili. Ono. Uno na kon. Turang pa uno. Ha? Turang pa uno. Muna gitawag paon palutaw. Ha? Palutaw. Ang mukha na kato ng bulang amaw. Bulang amaw mukha ka na. Katulong area. Katulo ko ng area ko ng mga tsoy ay. Usa kay inuhnaan ang tawana nga ang gipaon. Silin demonyo. Ang mukha na gani ka na ng bulang nga amaw. Na demonyo sad. Ha? Demonyo nga bula. Kuan lutong mo tsoy. Ano na? Nagpundok na nuna dia. Ha? Magbutang na po siya dia. Saan ka kamar dyan ay? Ano ito? Dito ko no. Tumaglisa na po sa pagkita. Utok na mo ba? May pagkipundok na. Di kanang kon masih alias Batitoy. Matsa. ha? Matsa kita. Ay ako na sa mundong to, wala na makakapigil sa aking lakas. Gusto ka na pumunta sa mundo ng mga limaw. Ame! Ame! Web! My God! Sa library, inday nagtagbisay akong laway. Tungod sa mata, humok mong dagway. Hay! I-love you ko sa classmate ko nga sineta. Nindot mo forma, og labi mo inani sa school. Grabe giliba ginagawa nito. Grabe talent yun. Dancer ka na, dancer pa, singer pa. Dali! Exhibition pa yun. Baktag na bagtaka ron. Mga tsoy, sugo na sila. May sukot kita kagay tilapia. Wow, nice. Ikaw dia, usama ka dia. Patulong maging namala ka. Padong ini kan lo. Kabula mo na. Gelada ka lang. Tara pa unog. No. Dikasok ko na. Tapos lo, 5 kilo. Kalau mga tayo, ato na pong ibalik ang tibaw ah. Tumahan na ni. Oh? Kaya oo. Dah. Pasunahan oh. Pasunahan, bula mga tsoy. Paksi ini kan. Lami na par? Of course. Gara mga tsoy eh. Ano yung bula? Bye. Matay. Mga tsoy, alam mo kay Bo nga, wasi dudungkin kay napay kuan busy pa siya. Kamera ni Tibaw balik. Ug si Boss Carlo. Hello. Gara mo tsoy. Hello ka na. Grabe nga. Hello. Dan kisi-kisi pa mo tsoy ulah. Hello. Bula mo. Hello. Kanamit yun sa'yo ano nga toy. Bago pagiming mata. Pero di makita namin ang kanang mga namit kinsayan. Gracia. Gracia. Unsa na? Gracia. La sadya na. Boss. Hi bossing, maoring na itong kuha bossing. Naman. Ha? Lo, makasugba, makatuwa, makakilog yun. Da pa ubang oh. Grabe na. Kamahal na eh. Oh, karon mga choy diha sa mo kay ato sa mi. Thank you. Oh, karon mga choy, magsugod ang timpla sa atong kuha na itong paggabi, atong mutang gahos. Tara. Lami na dyan? Of course. Atong mutang vegetables. Tara. Sunod sa kakop na demonyo. Agay! Okay na. Atong mutang asin. Sunod atong mutang suka. Sunod atong mutang luya. Luya! Ato na kita ka nga itong minunan. Huwag ka na mga chayon sa may ato lugayaw na ito na ning haonon. Huwag mga chayon ato na ning ibubod.
Grabe ko ang pagkalab niya. Wow! Oh, mga choy! Eating na! Wow! First bite. Si sili with rice. Uwi ko na pa. Pizza niya ako, pizza. Idol, pizza ko no? Topping. Topping na po do. Ako po do. Na. Ang lovely eh. Ano yun? Sus. Sunod-tuwag yung mga ito eh. Taksit yun. Pabrik. Kapaw. Grabe. Grabe, kumain ng sili eh. Harap po mga choy. Ala. Biyam tam. Kuha gipunit eh, gipugas eh. Ala. Ilang po sir. Puwa kayo dito pito. Balihin na tagamay. Tusok yung galing sa sili na. Ansa. Ha? Pamiskin yun. Toppings. Kuha na yan. Nalok na lang ah. Kuha na yan. Nay ni hungong. Pitlokan na natin mong kilid. Alay mo na gobe, nay ni hungong sa par. Oh. Yan nay. Nagputod pikas. Dawat ang tulintong pikas dawat. Lahi, bro mo hada. Kung kandidato na ko. Hindi, berapa ikas pedunggan. Lagay yung mga. Tutuo na. Ubo na be. Nya. Malam tutun pa man. Tutun pa na. Nagko ng mga tagpikas oh. Arlo. Ningon nagagapon, pitlokan na mong kilid. Hakop. Hansak. Du. Oh, big shout out sa Muang Whitey! Og shoutout me ni Williard Avila. Shout out! Ryan Tinga. Shout Jason Orungan. out. Mga guys. Shout out. Bulls Heart. Shout out! Renans Mix Vlog. Shout out! Arlen Gastador. Shout out! Bobby Alandria. Shout out. Emmanuel Bernante. Shout out. Joseph Escalante. Shout Shout out. out! Og shoutout me ni Mark Jen og sayang anak si Kaylin Kandawan. Shout out! Og shoutout me ni JR Puentes. Shout out. Tres Jan Torrefel. Shout out. Arnel Esmero. Shout out. Jinilin Hilig. Shout out. Winmar Channel TV. Shout out. Tito B. Shout out. Miralyn Anset. Shout out. Alfredo Mananawong. Shout out. Watch Chile. Shout out. Tupper Vlog. Shout out. Kawa pa ba shout out diha mga Chino? Comment na mo 4.